Gitagbo sa Talisay City LGU ang mga disaster o health personnel sa 44 ka mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City aron pagtuki batok mpox ning pagbukas sa klase. Ano ang report ni Femri Dumabo? Nipay nag-coordination meeting sila si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista uban ang mga representante sa 44 ka mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City. Isip kabahin sa orientation sa MPAX. Matod sa mayor, gitumong kini aron masabtan sa mga frontliners sa eskwelahan unsang MPAX ug makatabang aron malikayan nga magpanik samtang ning kamot nga malikayan kini. Gipasabot ni Dr. Bautista sa mga mitambong sa orientation nga ang importante mabantayan ang matag sintomas sa MPAX ug unsaon pag-atiman sa suspected cases ug ang angayang buhaton nga mapugngan ang pagkatap niini. It's more on teaching them how MPOX is kanang unsaon pagbalhin sa usa ka tawo padung sa usa ka tawo, how different it is from COVID as far as airborne is concerned, and how to handle it kung simbako na ay suspected sa inyuhang mga tagsatag sa kaskwelahan. Unsa ka importante ang limpyo o ang hygiene sa atong tagsatag sa mga bata o eskwelahan. Kapin sa usa ka semana na lang, balik eskwela na usab sa mga pampublikong eskwelahan ug sa pipila ka mga pribadong tunghaan. Giangkon sa mayor nga karon aduna laylaing natala nga usa ka suspected nga kaso sa MPAX. Nga karon gipaabot pa nila ang result gikan sa Research Institute for Tropical Medicine. Gipasalig sa mayor nga naka-quarantine kini. Naay mga suspected cases na atong gipada dito sa Manila. Then we're waiting for confirmation kung MPOX ba or dili. But rest assured that kung naay MPOX case, I will announce. Pila ka ba we are suspected? Usa na lang karon. But kini siya gi-quarantine sa nato while waiting Yes. sa result or something. Correct. Sa miaging semana, gitagbo na ni Bautista ang mga barangay health responders uban sa Talisay City Disaster Team. Ang maong mga health responders o disaster teams sa barangay level mao ang mga frontliners o first line of defense. Sila ang unang moatubang kung adunay mga kaso ug sila usab ang mupakaylap sa kasayuran sa publiko pagbatok sa MPAX. Obanik Leofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.